O manindapita nga na ikanding nga mo tabi, bebe. Ako agion, be. Ako agion, be. Naala sa ningbang buang ay nagjogging na sad. Baho kayong anso. Amaw gid kayo. Nagudoon na sad nako. Wadi. Nawa. Hawa diha, di ko ganahan nimo. Chicks ako ah. Daghan kay mga chicks mag-jogging diri. Di ko ganahan nimo. Ikaw bata ka. So ngayon gikaron. Barakor ba kay kagamahan? Pataya tong bata mangikap mag-agtang. Liwat to sa amahan, leptanon kayo. Pura ra ba gwapo, di ra ba? Ang pati kay mga naong. Nana sa padong sa nako. Ate basta lagi ni ron mangikap lagi ni ron. Tayo ni ron. Gubot lagi ni, gubot. Di ka pata sa bangot, me. Di ko. Pata? Di ko pa-hikap. Kapata ba? Di lagi ko pa-hikap pag buot di ka. But anay di ini. Ay inatawan na ay kung di ta pa-hikap sa bungot, magbuot man. Mamugos man di ay. Lakaw na nga to ay. Gusto mo magsundalo? Gusto mo sir? O sige, sugdan na to ng iyong training. Sige, forma. Sudyo kayo ni sila magsundalo ba? Sige. Presyon. Okay. Down. Up. Down. Up. Down. Up. Bayot nih usaha bayot. Down. Up. Down. Okay, wide push up. Position. Okay. Ready na mo. Down. Up. Down. Up. Down. Up. Down. Up. Down. Up. Okay. Diamond push up. Padako na sa dughan ba? Padako sa dughan. Kanang bura kag bayot. Sige, diamond push up. Posisyon. Tarungan ninyo ha. Down. Up. Down. Up. Bayot kining utaw. Kamang-kamang. Down. Pigan na siya sa bata. Down. Up. Down. Kamang-kamang ni bata. Down. Up. Down. Up. Pagamay stiyan. Okay. Sige. Paglus-lus gitu. Sige do. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 2 3 4 5 6 7 8 29 30 31 bayot kini usa 32 33 4 5 6 7 8 9 katulong lubot dong 5 39 40 41 2 over 3 4 5 6 7 8 9 50 1 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 4 5 6 67 na render na mag-army sa kaday. Yes sir. Sige, sugod na. Go. 1 Up. Down. 1 Down. 2 Up. Down. 3
Up. 4 5 Down. Ate, di pa ni mo. Saan ni? Mag-army Down. juga day, nagluhod magaday. Abot. Wala na. Football na ka, football. Down. Kanila lang bata usa oh. Sige, Up. di kamot. Sige gyud. Down. Kini bata, mag-army gini. Sige. Bana ate. Down nga down ang kamot. Nangusog ba yung naong? Naong may Down. nangusugan. Up. Sige. Down. Okay. Na. Sige. Kan ni may warrior oh. Sige, hindi na ka mo quit. To, buram ni balina. Wag ni klaro. Football na ka, football. Ay na, dili na ka pwede mag-training. Uli na ka sa inyo ha.